sa mga igsoon niya kita sa unang adlaw, sa unang simana, sa ordinaryo nga panahon. No? So I hope nga nanghipos na mo sa inyong mga Christmas decor sa iyong panimalay. No? Dili pa buton nga sunod tuig na sa so makaigsunan sa ito mapagbasa karon klaro kayo ang panawagan ni Jesus. Ug mao ka na walay oras nato nga usikan, aduna lang kitay usa kinabuhi nga puy-an ug usa ka higayon sa pagpuyo niini. Si Jesus mingon kanato nga buhaton nato ang tanan. Kita nakadungog na ni Jesus sa una, perhaps kita nakasulod sa simbahan o naminaw sa iyang maayong balita pila na kadekada ang milabay. However, ato abang gitugutan ang mensahe ni Kristo sa gugma o kaluoy nga motuhop sa ato mga kasing-kasing. Ato abang gitalikdan ang tanang attachment sa sala sa ato kinabuhi o misunod sa Ebanghelyo. Dili kita may kalimot nga ang esensya sa Kristyanismo mao ang pagsunod kang Hesus ang anak sa Dios. Siya nag-imbita kanato sa pagsunod kaniya diya sa pagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Dili igo nga kita nakahibalo kang Kristo. Kinahanglan ipaambit nato ang atong pagtuo ngadto sa uban ug tugutan nato ang Ebanghelyo nga maoy magiya kanato sa paghimo sa ato ang mga desisyon. So unsa may hagit para kanato mga igsoon to follow Christ closely ug gakson nato ang atong mga cross ug matinud-anon nga musunod sa mga lakang ni Jesus. Hinaot ito. May nagpalihog pa sa katalibanong pag-ako.